Asa kamatay pa? Pagkabayad si mong pilit. Huwag ka insurance pa. Asa si Papa? Nilakaw man to. May trabaho. Lagi pabiling dako kay bill dire oh. Kuha na oh. Asa ka naman malakaw? Ang lakaw sa ministry ron. Mga tumirito sa komputeran. Ako nag-answer kung module niya ka mo. Huwag may trabaho dito. Mulakaw mo. Ay lang sig supak ba? Takol ka ron. Kag malakaw man jud ni ron. Ang iro ha pakan na kay papas mo ng iro buhang nga kag Kahayahay ninyo. Ako ra diri filmi. Nya, saling manghod ko nya. Ako ra yung sige biyaan diri. Ay, kalma lang manghod. Anak kayo ng mga manghod ba? Palangga ka na mo. Okay? Ikaw si bantay sa ero ha. Ito? Una lang eh. Magduwa na computer mo. Balik ko dami din. May tag mga dagma mo dito. Ano ba yung mawad? Apay yun yung manghod. Kaya kita rin filmi sugoon. Na ako na hunahunaan. Hiluan na akong iro, no? Oh no! Ini kay Bitsin. Tama na ni. Ay, hurutan na yung buang. Tilop. Wow! Tama na ni. Wopya! Oh no! Asang tong luwag? Gini na lang. A few moments later. Ay, ngita. Uy, asa nung matawa ni Balayan eh? Hindi na sa tubig eh. Ngita. Oh no! Asa ang ubang mga igsoon ron? Kapayay ramang ni balay mo kuno nagpanglimpyo. Wakat kayo. Ora makabugado noon tiyang buanga ka. Kapoy kay grabe plano ha. Ah! Ako may pasanginlan nimo. Ang duha nimo kanak nga duha dito computer oh. Mao ba? Okay. Nagbisan mo ginawa. Kasi nainom to ni Papa kung na ibig na nga gumbitsin. Ganun kalit man eh. Bakit kaya? Bakit ka ba Pa! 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 Asa kamatay pa? Pagkakabayad yung pilit. Huwag ka insurance pa! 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 Totoo ba? Totoo. Pa! Hala si Papa. Dali. Po! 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 Uy! Po! Ang bilis sa kuryente ba? Po! Dong! Nga naman si Papa! Nikirig kami siya kalit. Uy! Po! Po! Ano yung pahotel ko? Po! Ang bilis sa kurente, uy! Gipinan ba ni mo may gutang? Uy! Tayo na. Ang Ya. gutang ba, uy? Ya! Kasiguro dyan kuya. Gibarang ni Papa ya. Tikit sa barang! Kung gibarang yun si Papa, tan-on lang tayo sa albularyo. Sige. Pa!